Minor de edad ang gigamit kuno sa pagpangripak og drogas. Kini ang impormasyong nadawat og giimbestigahan sa NBI ning usa ka suspitsadong drug pusher nga ilang nasikop. Ini ang report ni Nico Sereno. Nagkatag ang mga pakete sa gituuhang shabu, lakip na ang mga kwartang ginudahang halin sa pagpamaligya. Kini ang naabtan sa mga sakop sa NBI Cebu District Office sa ilang girumbo nga payag sa may sitio Manga, Barangay Tisa, Cebu City. Nadakpan ang 30 anyos nga lalaking target sa giingong pagpamaligya. Matud sa NBI, nakadawat sila og impormasyon nga may mga minor de edad nga gigamit sa pagparipak. Yang gina-enlisting ng mga minor, female, specifically female minors, as reported, pulido daw mo repack. So, in exchange for some amount of money, packing shabu, no? So this is quite alarming, and that's why we have that urgent instruction to conduct appropriate action and the rescue of these alleged minors. Sa operasyon may naatlan nga usa ka 16 anyos nga dalagang buntis pa. Di pa hinon maistablisyar kung nalakip ba kini sa pagpamaligya. Apan sa drug testing, sa duha nga nakustodiya, ang babay ang nagpositibo sa paggamit og shabu. Samtang moabot sa 240,000 pesos nga balor sa drogas tanan ang nakumpiskar. so daghan-daghan ang nakuha kay bago sa daw abot ang iyang supply. Sa interview sa mga tigbalita, giangkon sa dinakpan ang pagpamaligya. Apan mihimakak sa aligasyon sa gihimo sa minor de edad. Karon pa ko nakasabay, bago pa. Yung pag-hire og mga minor sa usan katinood siya na kay mga assistant Wala si Ray. batang babae. Di na tinood eh, mga barkada rin ako. Sa wala pa kong ligyan, anan dyan sa kong balay, standby. Giandam na ang kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act batok sa dinakpan. Lakip ng Section 15 o pagkapositibo sa paggamit og drogas sa minor de edad. Nakig-coordinate na sabang NBI sa taga DSWD bahin kaniya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.